Good morning! Hello people of the world! Na napunta karon sa Visayan Village, Tagum. Makita niyo sa video guys, medyo mingaw pa. Lex lang na ako si Kuya, nganing palit og budburon. Hi Kuya! Medyo mingaw pa dito ron guys, kay Domingo. Ang kadaghanan na pagyudron sa simbahan mga taod-taod ani medyo magpalit na gyud tani kay para pang paniud to nila. Makita mo niyo sa video guys, akong kauban guys o nagselfon ra, kita kayong kamot. Hi. And that's it for today's video muna guys. Bye bye. Amping tang tanan. Thank you.